Buntag pa lamang kaganina, lisubsob na sa tubig baha ang mga residente sa Butuan City sa dihang kutob tuhod na ang tubig. Ang king duha ka lalaki, gitabangan nga ituklod ang nitirik nga tricycle. Kritikal na usab ang kahimtang sa Agusan River na maabot na sa 300 meters kumpara sa 140 meters lamang sa normal nga level. Tungod sa pagtaas sa tubig sa suba, nilapaw na kini sa mga kasigbit nga mga barangay. 8 ka mga barangay ang apektado sa pagbaha, gikan tuhod pa ingundughan. Kapin 5,000 ka mga pamilya ang apektado ug mukabat na sa 1,000 ang gipang bakwit. Sige ng Crescencia Balbuena, usa sa mga residenteng ni bakwit sa barangay Santo Niño. Nag-uul siya kung saan na lang niini nga mabayaran ang giutang nga puhunan gikan sa iyang gipatanom nga binhi sa humay. Duha pa lamang gani kabulan niya kining gitanom, human gibanlas sa baha. Ang 4 ka hektarang humayan, mura nagsapa tungod sa baha. Sakit gud palandungon sir, gumikan kay inutang gud na namo ang mga financing. Dili baya gyud mo turtol ang tagya sa turtol kung dili mo bayaran, dili mo tanom kung dili mo bayaran. So nangutang gyud mi sa among utanganan. Tapos naingani ra karon nabahaan. Gawas ka gibaha ang kahumayan niini, kutob dughan na usab ang kataas sa tubig sa iyang balay. Hinungdan nga gipilit niya nga mobakwit na lamang dinhi sa Santo Niño Elementary School alang sa kaluwasan sa iyang pamilya. Dinhi sa mga evacuation center, nagdasok ang 40 kapin ka mga pamilya nga gipang bakwit. Nagpaabot ang mga pamilyang apektado sa unsa man tabang gikan sa lokal nga gobyerno hilabi na sa pagkaon ug tambal.